Wala man akong mga kaduwa, uy. Ako lang ang naduwa diri, uy. Uy, ate, dali na ate, duwa ta. Dali ba? Dakop-dakop ta diri sa babaw. Ate Lior! Dali ba? Mani diya magduwa-duwa, uy. Hoy, Saryo! Sus, disaka naman sa kadiyang bata ka. Kanaog kay mahagbong Ayaw. ka. Ayaw mo, uy. Kanaog kay mahagbong lagi ka. Magduwa ko diri. Di ka muna kay Buwat yun, magdakop-dakop may isa kong mga amigo, amiga, ma. Kanaog ka, dili. Mama, sawa pa ako pagay, pagsakan ako diri, kay mga bloto sila. Ayun, bunalan ti karon. Naog. Dili man ko magbong. Mahagbong lagi ka. Naog diya. Dali. Kanaog din diri ba? Duwa ganimi. Di ka palitan nun niya og duaan. Di ka mo naog. Ikaw lang may mga. Oh, naog na yun, dali. Duwaan, katungkuan mo to, ay. Oh, lako na dali. Ulikat na butterfly. Oh, lagi na ako, dali na. Tay, lagi. Ay, kuyog ko, ma. Mahagbong ka. Kuyog ko merkado, ma. Oh, kuyog ka, dali na, naog na. Paliti ko pan. Oh, Ito ka to, mitrol ba? Lagi mapaakan ka. O, Kato ba? favorite ni mo? Oh, favorite na ko, mitrol ka to. Nailubong, mga pagkaon ba? Oh, sige, naog na. Ano, panahog ko ni mo, ma? Mahagbong gani ka din ha. Kamubo, ana, dagan ako diri, nagsaka. Hata si Ate Lior. Ayaw na, sige, supak-supak, hapakon di karon. Dili lang di ka, bilin na lang, palitan natin kag mitrol ha. O balik naman ko dayon, dili magkiat ha. Oh. Oh, bantay lang ka. Sige, di magkiat. Bulog, mama. Takta ko. Ate Lior, dali. Ate Lior, dali. Dali, plita, dali. Oh. 哎呦我的妈！ Gaya. Tayo sa buwas, nangulit sa kong mga amiga. Eh. Shit! Sao man to eh? Saryo! Ingon mo saryo, dili mo sitam di tabing magpiang ka Ma, gahi. asa ako duwaay mo? Wa kay nasunog ang namaligya dito, nasunog ilang tindahan. Ano? Ako ang mitrol. Wa sad kay nanira. Kuyog lagi si Inday, ako wala. Kuyog lang ako pa ni plite, ikaw na nakay plite. Ay lagi si tumbling tumbling. Na lagi si tumbling tumbling ay mapi. Wala, gani ba? Ikasana ni mo Inday, eh. Kuyog-kuyog, mangka. Stilan, ay na si kung ano sa mga saryo. Wala. Puyo din na pagpuyo. Mitrol, paan ba? Gina lang sirado ng Ili Cervic Shop. Lain na, may Ugma na lain. lang. Ugma na. Ma. Kana nawa ate. Nawa ang kontra, walay challenge. Walay challenge ate. Nawa. Oo. Haha. Ha, dua imo dito oy. Saryo, Ma. ikaw ba? Nagsige makagduwa ng cellphone, ambi ng cellphone di. Ano? Gawas dito. May kanang imong giduwa ng cellphone ba? May pag imo nang giduwa itos gawas. Dili ko kapoy kay gawas init kayo. Unsa init atos gawas kay mag-practice ta dali. Siya mag-practice oy. Mag-practice ta kay para kwartahan ta dali na dayon. Mukurtahan eh, mabali ta diya. O Di inday, ko gulitin ganan. sana inday o, ang cellphone inday. Diri na, diri. Hala. Diri dayon. Asa man ta oy? Dali. Asa man ko? Saka diri saryo, saka diri. Nag-abot mo diri sa babaw mo, ambak ka. Nya kinahanglan nag-ambak nimo straight ra diri mong lawas ha. Wala, di ko may. Mabali pa lang ko diya. Dili ka mabalik. Mabungi ko nga no. Ako man di pasakon mo diya. Dili ka gusto mapalit ang daghang kay duwaan kay madaghan na atong kwarta. Nga, bahala. Wala kay duwaan oy. Bahala ore, di ko musaka diya. Mabali pa lang ko. Mamumo ko. Mapangag ko. Mapariya ko buyong. Nag-abot diha, ambak ka diri nga. Dili Hala. ka mahapla. Mabali akong tiil mo. Dili ka Unsa man mabalik. ka dili. Mama puthaw ni. Ikaw lang saka diya Hoy. mo. Ganahan ka. Paminaw gud paminaw lagi. Kakita ka ato ni Yulo? Oo. Oh, tanawa si Yulo karon kwartahan na kayo kay ambak-ambak ra siya. Iko, ay, bahala na si Yulo. Mag-ambak-ambak na siya. Ako may mas Yulo ko. Dili na si Saryo, mangko. Saryo saka din ha, ba saka diha mo ambak ka dire. Dili lagi ko maay, mahadlo ko masaka diya ka. Pasako man dyan ko nimo. Sus talawa na jud mong bataa ka eh. Dire na lang tumbling lang dire be. Dili ko ka ma... Aris babaw.
Dili ko kamawa ng tumbling-tumbling, oy, magduwa na ko sa cellphone. Mag-practice ganita, ayaw sige cellphone kay wala kay makuha anak Dili dili. ko ma. Tumbling ka, unya ang imong tili, anak imong tus babaw, mga isa ka minuto. Dili ko, oy. Dili ko kamawa na, naunsa man na si mama pa. Ay ko ya, priya na yolo-yolo, may. Mao kay wa pa man ka nag-practice diri Dili tumbling-tumbling lagi ko diri. ganahan matambling, ano, mamugos, mangkama. Tudloan ganit ka Sige dali. ko no, matambling ko no, kamao ba ka? Tudlo. Ikaw may Agoy. kay ikaw may bata, Dili gani ko kamao. Why Gagi. cellphone ha? Why cellphone? Pakita sa ko tumbling sa diyo kay para makamao ko ako. Dili, tumbling, Dili lagi dili. ko. Tumbling dili, Dili dali lagi yun. ko bahala ka, di ko mo tumbling lagi. Ah, di sa tiga pasudlon dito sa balay. Okay. Wala. Oh, di ka lutuan noodles ron ha. Di ka lutuan. Di ka mo tumbling dire. Dire practice dire Ato sa tumbling. ko ilalula. Oh, ilalula nimo. Ilula nimo ning ato og lungsod. Umuli man to mama mo puyo to sa Dire lungsod. na aron di ka Dili, lagi ko mo, eh. kag bunar sa Rio. Dili lagi ko mo tumbling. Ika tumbling dia ma ganahan ka Tumbling sa magkayolo-yolo. Tumbling sa dire Dili ka. lagi ko. Dili lagi ko. Ano man ka mamugos man ka ma. Mamugos. Sayang kayong 100 million sa Rio. 100 million, bahala mo diha, mabalik ko. Nag-uwan na, wag gyapon ka ring barog ya. Di, Dire tumbling, dire tumbling. Dili, lagi ko, magbuot man ni siya. Nawa na uwan na din. Tiga pasudlon og balay ron. Wala na muha na, di ko matambling. Ikaw mong gawas diri sa Rio, magpakulata ka nako. Ikaw na tumbling diya, ma, ikasaka diya, ganahan ka. Diri gani ka mo tumbling dire. Ko. Gawas niya ba uno? Lokon tag number. Ito ba kasabot sa Rio dire? Diri. Dili, Dire! lagi ko matambling, ma. Pagdali. Kagawa na. Wini si. Tumbling. Dili, lagi ko kamao mo tumbling. Una din. Agoy. Diri ka mo patong ka di mo amba ka. Sige, maunay primero nimo dali na yun. Aron makasuot sa balay. Di lagi ko maay noon ka. Pagdali. Agoy. Ana man jud duwa mo imuhang giuna gud sa cellphone. Diri. Ikaw tumbling diya, ma. Barog, Kay barog, dili, lagi ko, ma. Di kasabot sa Rio, mapabunal ka. Ko, ano mo. Tong diri ba? Dili ko. Tong diri. Ano di ay, ma? Barog ganing kusog ng uwan pagdali. Wala na magpusog ng uwan diya, madugdog na di kagoy. Barog. Dili lagi ko matapigas na diya. Agoy. Uwan na. Pagdali.